Apay nga atraksyon imo, may kikitan kung ikaw bumato. Mga sikat inisalit damo, itong mga parak tayo. Ang suhuton natural bridge, dirigo ini naluluma. Ang kanong makaratuan, hilin mga turista. Tukod na ang balang takol, suhay liwat dito ang pagkarigo. Kandaha, ilawod kini ang rawis, kahit nga makupay ang view. 51 nga barangay ang nasasakupan. Iba-iba nga klasihin kabuhi ang ginkukuhaan. Ini ang pagkumaog pangisdaan, may higluak nga kalubian. Mga pan-export nga banig nga tikong dinhiguda natikang. Barang munggay hinamok ang pinabista, ini ang panaarat. Kadiliwat kita ha barangay basya, may saog nga panlarahan. Poblasyon hang basay kahimyangan, may daantik nga simbahan. Akong tigin dadasigan maghamis nga kabaybayunan. Kada bago nga tuig inian, sikat nga karatuan. Baybayhan katadbang San Antonio, tingib balod basyaw San